Hayag soon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And my purpose is to encourage and to remind you always kung unsa jud ka importante ang pulong sa Ginoo sa matagusa sa atong kinabuhi. And gusto ti kay encourage pinaagi sa pulong sa Ginoo. And according sa scriptures jud ang akong i-share sa imuha, wala ko ga-base sa akong own opinion, own knowledge, but only sa scriptures. It because no kung trust ko sa akong own knowledge, mapakyas jud ko. But I trust the Lord, it because nasayod ko nga siya ang magagiya sa ako. I trust the Lord, it because nasayod ko nga siya jud ang magahatag sa ako ug kanang understanding sa pag-share sa pulong sa Ginoo. And ang akong i-share sa imo karon nga pulong sa Ginoo makita sa 2 Timothy chapter 2 verse 22. Ana ang pulong sa Ginoo, likayi ang mga daotang butang nga gusto kaayo himuon sa mga batan-on. Tinguhaa hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma ug pakigdait uban ni adtong maputli ug kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Grabe no? Nice kayong pulong sa Ginoo. Imagine that, ana ang pulong sa Ginoo, likayi ang mga daotang butang nga gusto kaayong himuon sa mga batan-on. No? Kini nga scriptures or passages gina-emphasize niya about sa kanang mga situations no sa mga youth no nga mga tawo. It means di ay kung unsa ang mga desire sa mga katawhan, which is some of people or some of youth ang ilang kanang desire is wala diya sa Ginoo. It because some of desire is naka-align bitaw sa worldly things nung about sa sexual pleasure mo ang ilang kanang sometimes nga desire, and uban pa nung magahatag sa ilaha o kanang flesh satisfaction. And napay ginaingon no nga pulong sa Ginoo ang supay niya giingon niya, tinguhaa hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma ug pakigdait uban ni adtong maputli ug kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. No mao ning kanang hagit sa scriptures sa ato no, instead nga naga-focus ta about sa kanang flesh satisfaction nato, naga-focus ta about sa sexual immorality, but ang pulong sa Ginoo ginabadlong ta niya, it because to correct us, ana siya tinguhaa hinuon ang pagkamatarong, no? Mao ni ang gusto sa scriptures and even sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tinguhaon nato ang kanang maayo sa atong kinabuhi, which is ang kanang pagkamatarong, pagtuog, gugma diha sa Ginoo. Nganong giingon man sa scriptures or giingon sa Ginoo sa atong kinabuhi ang kini nga pulong, it because dili niya gusto sa atong kinabuhi magkinabuhi ta subay sa dili maayo niya nga kabubuton, no? It because the purpose of these scriptures, which is to correct and to remind us kung unsa ka importante ang atong kinabuhi diya sa Ginoo. That's why dili nato sayangan ang atong time and even ang atong opportunity sa atong kinabuhi nga ihatag diha sa Ginoo. It because in that way no ang atong oras, ang atong oportunidad, privilege sa pag-alagad sa Ginoo dili jud ni siya kawang. It because the purpose of the scriptures very clear jud kaayo. No nga need nato tinguhaan ang ato ang kanang pagtuo, gugma, pagkamatarong diya sa Ginoo.